Garbo sa Sugbo, gikoronahan nga Miss Universe Philippines 2021 ang representante sa Dakbayan Sugbo nga si Beatrice Luigi Gomez atol sa Coronation Night nga gipahigayon sa usa ka resort sa Panglao, Bohol kagabi. Natagik ang kasaysayan dihang gipasa ni reigning Miss Universe Philippines Rabia Mateo ang korona sa mapasigabbuhon nga LGBTQA+ member nga si Beatrice. Siyang labing unang openly out Miss Universe Philippines title holder. Laing mga mananaog usab naglakip nilang Miss Taguig Katrina Dimaranan isip Miss Universe Philippines Tourism. Miss Cavite Victoria Velasquez Vincent isip Miss Universe Philippines Charity. Miss Pangasinan Maureen Krista Wolfowitz nga mga first runner-up ug Miss Cebu Province Steffi Rose Aberasturi nga mga second runner-up. Si Beatrice mausay gideklarar nga best in swimsuit, best in evening gown ug midaog sa duha ka mga special awards. Siya ang morepresentar sa Pilipinas sa Miss Universe 2021 pageant nga ipahigayon sa Israel karong Disyembre. Ang replay sa Miss Universe Philippines Coronation Night mahitabo karong Domingo, Oktubre 3, alas 9 sa buntag dinhi sa GMA Kapuso Network.